Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Padayon atong ipangaliya sa Ginoo nga maghari unta sa kalibutan ang kamatuoran ug ang hustisya aron mahunong ning daghang kagubot ug daghang kamatay sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, iampo nato usab na unta panalipdan sila batok sa mga dautan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Dios, ihatag sa imong simbahan ang tinigom sa Espiritu Santo. Mahigugma kami kanimo sa tibuok nga kasing-kasing ug magkahiusa sa putli nga kabubuton. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lubo ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutuo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo og hinumdumi nga uban sa mga luha gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa tulo ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mga mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o sa bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot, naghago pagsangkap sa tanan nga mga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban.
Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang pagpahinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod og nagampo. Nanghilak silang tanan og migakos og mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila sila ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda. Awiti ang Diyos, O mga gingharian sa Yuda. ipakita o Diyos ang imong gahom. Ang gahom o Diyos nga imong gigamit alang kanamo, alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda. Kamong mga gingharian sa Yuda, awiti ang Diyos. Awiti o pagdaig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilha ang gahom sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda. Diha sa Israel, anaa ang iyang kahalangdon. Ang iyang gahom, anaa sa kapanganuran. Makataha diha sa iyang sanktuaryo ang Diyos ni Israel. Siya ang naghatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa Yuda. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaigod ang Hari ug Diyos, pamahadlukan at
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. Ug karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang Amahan, bantay sila sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala, gawas ni adtong tao nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo, ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe, ug gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayod, pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Og tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Laygon ikaw, O Kristo. Kining pag-ampo nga gihimo ni Hesus mga igsoon, nagtug-an sa niog pinaka-importanting kamatuoran nga una nga dinhis kalibutan magbangi gyud, mag-away gyud ang bakak ug ang kamatuoran. Until the end of time, magsige ginag-away ang bakak ug ang kamatuoran, truth versus lies. Lingiyay mong tupad ing na hain man ka ni pabor naa sa kamatuoran o sa bakak. Kumusta man ang color sa imong buhok, kamatuoran o bakak? Ang imong kilay, kamatuoran o bakak? Kanang color sa imong naong, kamatuoran o bakak? Kanang imong kaipon karon, tinuod gina nimong asawa o bana o bakak? Kanang imong kwarta karon, tinuod gyud na nagika na sa imong paningkamot o kinawat. Ana. Kanang imong posisyon sa gobyerno karon, tinuod gyud kang napili or legal ginang imong pagkalingkod diha o panikas. Kanang mga inana nga pangutana ba? Kining akong pagkapari, unsa man ni, tinuod ni nga pari o pamakak? Ay kukuk me. Mo ni ingon ni Jesus. Muna pag-ingon niya, dili sila iya sa kalibutan. Ang pasabot ani dili kaning kalibutan nga gibuhat sa Ginoo, kaning yuta ba, dagat ana, kaning gitawag earth ba, the planet
dili na mo'y gipasabot ni Hesus. Pag ingon niya, dili siya ilas kalibutan, pasabot ang yawa. Kay ang yawa mao may prinsipe sa bakak. Nga pag ingon niyang gipili, gikuha ko sila gikan sa kalibutan, kay kining mga apostolis nga gikuha ni Hesus ug ang iya mga sumusunod, gikan ni sila sa pagkabakakon, pagkamakasasala, nga iyang gidala nga sa kahayag sa kamatuoran. Kita, ako, apil sa ko, hangtod karon makasasala ko. Pero, thanks be to God, doon na natay kanang kahigayunan nga makabalhin tangaris kamatuoran. Naman, kanang imong tupad, bakakon gina. Kaklaro, anak. Pero, hangtod kanus amang ka magpabilin diha sa bakak. Kining kagubot ron sa kalibutan, kanang gubat diha sa Iran, o uban pang mga gubat, nagduwa man diha ang bakak o ang kamatuoran. Kisa may kusog kaayo makigubat, ang bakak o ang kamatuoran? Kusga. Oh, klaro na kaayo. Ang kusog kaayong makigubat, kusog kaayong mo pressure, kusog kaayong mo patay ang mga bakakon. Kasagaran Dios tawgo na to bag maalkansi, maoy magkalisod-lisod, maoy mamatay, maoy mapriso, maoy masilutan, kasagaran gyud ang kadtong ni barog sa kamatuoran. Nakaron ang pangutana, ganahan pa mo mubarog sa kamatuoran? Aron mo magkalisod-lisod, aron mo lutoson, aron mo pailan og kaso, aron mo ipapatay. Sugot mo ana dili. Galisod magimong palit raffle ticket. Kana lang pagpalit og raffle ticket, daghan na kayong bakakon diha. Nga naman, tagpila man atong raffle ticket, 200 pesos. Unsa may akong hangyo, kamong tanan nga akong parishioners, online o territorial, kamong tanan nga naminaw nako, palit mo usa ka raffle ticket kada semana, 200 pesos. Pangutana, naamoy 200 pesos o wa? Ay pamakap. Yang anong wapaman mo mupalit? Oh. Kay mo ingon dayon mo, para manis akong pagkaon pader, para manis akong maintenance, para manis akuan. Kanang tanan ninyong gihisgutan, nahibaw-an na nas Ginoo. Hibawong Ginoo ana. Pero hatagi o sa ang Ginoo sa iya. Iya man kang gihatagan kag 200 pesos karon or more, ipalit nagticket kay para na sa balay sa Ginoo, para na sa atong proyekto. Unsa may atong proyekto dinhi? Bell Tower, mo na ron, ongoing na. Nya Adoration Chapel. Ongoing na sad na siya. Bayron no na. Nya ang atong bag-ong CR, ana, ongoing na sad na. Ang atong buta pumiro na nagasugod na tagdamba diha kay ato na sa nang gubon. Gahapon pa ko nahibaw istorya mi dag maayo anang atong mga diha mga dila. Pipila na day kahigayon nga nanay nga hug diha nga mga kanang gagmay nga mga kanang sana purlins ba na o kanang mga kanang nabas kanang taptan sa atop ba. Yan ana. Nanaday nga hug diha nga diha gay kuno adtong niaging pila ka adlaw ba to nga dool na lang jud kaayo sa nagdagkot diha nahog ang kuan. Ingon ana kuno kataas. Kana bang ipang badlis to baka. Gaan ra hinuna pero ingon na nang gitas unona. Og mo na mohog nimo. Mo na magsige na kuno sila hangad-hangad diha. So kana ato sa nang trabahoon og uban pa nya patay lingkuranan. Sa ato pangatong simbahan ang inahanglan. Ikaw na sa kay panginahanglan karon. Kinsa mang panginahanglan ang unahon natog tubag? Ang panginahanglan sa simbahan o ang imong panginahanglan? Naay gitudlo si Kristo, seek first
the kingdom of God, and everything you need will be given to you. Pasabot, ihatag usa ang iyas Ginoo, ug ang Ginoo iyang ihatag nimo ang tanan nimong panginahanglan. Mao nay kamatuoran ni tudlo ni Kristo. So kaning panagbangi sa kamatuoran ug sa bakak, mausad ni ang panagbangi, resulta ni panagbangi sa Ginoo ug sa yawa. Mo nang gimension gyud diri sa atong ebanghelyo, ningon si Kristo, wala ako maghangyo kanimo amahan nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Yawa gyud. Lingian na sa imong tupad ingna kapila na kanikuyog si yawa. Ingna ba? Pasabot kada nato kasala ni kuyog ta si yawa. Kada nato kasala kuyog ta si yawa. Naay tension karon sa atong Pilipinas, impeachment para ni Vice President Sara Duterte, o kanarong ilang siging paningkamot nga makuha gyud si Bato de la Rosa, nga mapriso gyud, mapadala gyud ngadto sa dahig. Padayon gyud ang NBI magsige pag yung istorya na nami mga lead ug asa naro nagtago si Bato. Tawgo nila si Bato kuno ni Ikyas sa balaod, si Senator Bato. Pero kari sa kamaminaw sa side sa mga other lawyer nga pabor sa debato, mingon sa sila, wa na siya ni Ikyas kay wa may kaso. Wa man siya kaso din sa Pilipinas, unsa may yang ikyasan. Nilihay lang na siya tungod aning inhustisya nga ipamugos gyud kuno sa atong gobyerno kanang warrant of arrest nga gikan sa ICC nga wa nato gi-recognize din his Pilipinas, kay naa may balaod nga ilang gihisgutan nga ang foreign warrants moagi gyud sa atong mga korte sa Pilipinas. Nya wa man na moagi sa atong korte, lara man ang gibit-bit ron dihas mga NBI. Nya dakpon dayon sa Bato. Mura na hinuontag na himong alagad sa mga foreigners. Nya kusog itang moingon, we have our sovereignty. Independent kita. Nya dito moalagad sa warrant of arrest. Wa pa gani siguro kung kanang maong warrant of arrest hinimo-himo ra na. Dili gina siya tinuod mo na kinahanglan pa usa nag-i-validate susihog maayo sa ato dinhing local court. Pero imong anak ba? Imong anak nas inyong balay gahigda-higda. Unya naay gadag warrant kay prisuhon imong anak, ikaw ginikanan mo diretso kag tahan sa imong anak. Labi na gyud ang imong nakita way klarong now. Luyas imong anak. Mingon usa ka, time sa ha, ako sang tawgon akong lawyer, mo na importante kaayo sa iaresto nga naagay lawyer nga mobarog. Mo na atong basic nga panginahanglan. Pabarugan ginag lawyer, una pa nimo ipriso. Gawas lang actual gyud na kanang actual gyud ba nga nakita yung gipatay nimo nya ang pulis nakakita isang gipatay na nimo ditso kag balhog dito, pero akyos butangi ginag lawyer aron do na siya depensa. Inana. Pero karon nganong ilamang ipamugos? Ako gasigo hunahuna. Ang pinakadako natong problema karon nga bakak, nga gipamakak, mao ang kinsa mangyoy sad-an sa mga trillions of pesos nga nawala sa atong panudlanan. Mao man aroy kamatuoran nga naay trillions of pesos nga nawala gikan sa flood control, mga PhilHealth, education, customs, kato mga PDIC, sa mga bangko, land bank, ug uban pang nangawagtang, and program fund, Maharlika fund, katong mga gold nga gibaligya, naa man ni, kamatuoran man ni, nga nawa ning mga kwartaha. Kinsa may nagkawat ato.
Mao na sila Roy bakakon. Kadto mga malita-malita nga mga kwarta nga gipanghatod ngadto anang mga tawhana, kana sila maoy naningkamot rog pamakak. Unsa may role ni sa ako laning ubos nga pangagpas ha? Unsa may role ni BP Sara? Unsa may role ni Senador Bato? Unsa may role ni former President Duterte? Nganong gipanggukod man ni ron sila? Gipangpriso na si President Duterte, padong na i-impeach si BP Sara, unya gisigihag search kay arestuhon si Senador Bato. Unsa may ilang kalambigitan? Sila ba'y nangawat? Sila nangawat sa trillions? Tubag? Kusga? O kanahamo na itong baruganan. Kaya wa man sana sila gi-accuse nga sila nangawat sa pundos flood control. Wa sana sila gi-accuse nga mo'y nangawat atong tuang dagko kayong mga maharlika fund, mga unprogrammed funds, katong namaligyag gold, katong nanguha dias DepEd nga mga budget, dagko kayo, DPWH. Wa man sila gi-accuse ana nga mao man na roy dako kayong kwarta nga nawa sa atong nasod. Unsa man day kalabutan nga sila man gyud mao roy gisentro tungod kay sila'y posibleng makatug-an sa kamatuoran. Sa ako ng ubos nga pangagpas. Kay kung mapresidente si Vice President Sara karong 2028, posible og dako gyud kaayong posibilidad daghang kamatuoran aning trillions nga nawa ang madiskubrihan. Nga kon si Senador Bato dili na makuha nya kanang solid 30 nila rong bag-ong majority sa Senate, sugod naman na sila rong establish og mga bag-ong committee para mo investigate sa daghang problema. Matod pa ni bag-ong Senate President Alan Cayetano, ila karong tan-awon ang tanang mga prioridad sa Pilipinas aron mao itagaag pagtagad mangita na nas kamatuoran. Posible ba nga molid kamatuoran? Pero mapriso na bato, mapriso na dito, di na magtingog-tingog, mga hadlok na ning uban nga mga senador, dili na sana mo tingog. Nga kon mapriso lang ginahangtod mamatay si former President Rodrigo Duterte, din ana mo apil-apil og mga rally kaysa una manggod mo apil manggod siya sa mga rally, unya mo sulti siya sa kamatuoran nga iyang nahibaw-an. Unya daghan biya kay nagnahibaw ang kamatuoran si President Duterte kay daghan man sa kaysag involvement sa atong nasod. Gikan sa pagka-mayor hangtod pagka sa nang iyang kuan sa una, prosecutor ba na siya? Piskal ba to? O niya hangtod nga nahimo siyang presidente. Daghan kaysa siyang nahibaw ang kamatuoran. Ang pangutana, dili babakakon si Vice President Sara Duterte? Dili babakakon sad si Bato? Dili basad bakakon si President Rodrigo Duterte? Tubag. Bakakon ay. Nasa na sila'y pagpamakak? Pareha ng imong tupad ba? Naana sa'y pagpamakak. Di ko mo ingon, hasta ning nagwali. Nasa ko'y pagpamakak. Pero in relation sa dako nga problema, kaning akong giingon nga trillions nga nawa nga kwarta, naasa na sila gihuptan nga kamatuoran. Mao na karon ang gagmay nilang murag bakak, maoy gifokusan karon, maoy pangitaon kunuhay. Gagmay ra man kay nang bakaka o bakak man gina katong iyang confidential fund nga 125 million, posibleng bakak. Pero wa pay kamatuoran, pero posibleng bakak na makak siya diha. Pilasad ka milyon ang nabakak. Posible nga kanang EJK nga mo'y duhar usara man nakakaso ang kang Bato de la Rosa o ang kang Senador Bato de la Rosa o ang former President Rodrigo Duterte katura mang EJK. Posible pod nga naasa sila pagpamakak anang ilang EJK. Pero gagmay kay na ikumpara nimo sa
trillions of pesos nga karon purti ng lisuras atong panginabuhi nga banlas na tatungod sa flood control nga gipangkawat. Ang ospital wa nay mga pundong kwarta para sa mga pobre nga way ikabayad, nga matay na daghan kay masakiton kay wa na ikapalit, wa na ikagani, bisan na lang pa-check up, moabot pa din hinato para lang anang mga laboratory, wa nay libreng laboratory kay wa nay budget kay gikawat ang kwarta sa PhilHealth. Dagko kay na siya. Mao na karon gichargean sila aning gagmayng mga bakak kay pulos-pulos man kita na ibakak. Gipangita nila ang gamayng bakak aron maprotektahan ang dakong bakak. Karon ang pangutana, ikaw nga naglingkod diha, hay may imong unahon pagsulbad, ang gamayng bakak o ang dakong bakak? Ang dakong bakak, normal gina nga atong sulbaron, kay mao man sanay dako og kadaot nga mahatag sa kalibutan. Ang gamayng bakak, gamay ra sa nagkadaot. Mo na mga magampo ta ng atong mga leaders, masimbahan man o gobyerno, ato untang atubangon ang dakong butang nga muhatag og dakong kadaot, mauntay una natong sulbaron. Mo na nga ningon si Jesus, protektahi sila amahan batok sa yawa. Wa siya moingon protektahi sila batok sa mga yawanon. Unsay kalainan sa yawa o sa yawanon? Ha? Ang yawa maoy utok sa dautan. Ang yawanon maoy biktima sa yawa. Mo nang giyawaan sila. So, sa unang pagbasa, si San Pablo sama ni Jesus ningon sad, gitudluan ko kamo sa tanang kamatuoran, tulo ka tuig yung kong gapahinomdom ninyo, pero iniglakaw nako mupuli ang mga taong bakakon, ug manudlo silang mga bakak, ug way sayluan ninyo, muramog mga nating karniro nga kanon sa mga lobo. Ang pangutana sa nanimba karon, andam na mong kanon sa lobo? Ang solusyon para masulbad ang dakong bakak, mao ang pag-antos o ang pagpakamatay aron mabarugan ang kamatuoran. Na ako'y nabati sa bagong Senate President nga iyang gisulti siyang interview, ningon siya, posible yun nga mailisan ra sa dayon ko. Pero samtang gipalingkod pa kos Ginoo dire, buhato nako ang tanan nga akong mahimo kada adlaw samtang galingkod pa ko, aron wa ko'y tulubagon sa Ginoo. Mao na iyang giingon, iampo nato kay dunay bidlisiw sa kahayag sa bag-ong majority karon sa Senado, bag-ong bidlisiw sa kahayag. Hopefully mo-focus na sila sa dakong pagsulbad sa dakong krimen sa atong nasod, dili magsigig sulbad anang gagmay kay krimen. Tugutan na unta nila nga kining mga tao karon nga naggunit og dagkong kamatuoran maka sulti freely. BP Sara, President Duterte, former President Duterte, kadtong 18 Marines, Gutesa, Silas Vizcaya, Saldico, matagan ang taghigayon nga makasulti na kay pulos-pulos ni sila gakupot og kamatuoran. No? Sa pagkakaroon gipangtapinan man na sila. Gitabunan man na, tangan pagbato. Dili bato de la Rosa, yan na ba? File. Haron di gyud ka hungaw. May tag mapahungaw na sila aron makita na ug masulbad na ang dakong kangit-ngit. Ang pangutana, hain ang atong mga trillions. Kinsay nakapahimos ni adtong mga trillions nga nawa, trillions of pesos. Anindog ta mga dili kayo bakakon. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato
sa iyang gahom o grasya. Malaumon kitang muduol kaniya og moingon, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang Kristohanon magmatuohon sa gugma sa Dios, sa ingon makabot nila ang kahiusahan diha sa ulusahang magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga anaa sa serbisyong publiko musaksi sa kamatuoran sa ilang pagtuo, ilabi na diha sa paggamit sa ilang gahom, ug diha sa pagtuman sa ilang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuohon, maningkamot nga mabalaan, diha sa ilang pagpuyo matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga gimingaw ug ang mga masakiton, musalig sa Dios nga maglig-on kanila, uban ang kainit sa iyang presensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga namatay, magpuyo hangtod sa kahangturan, uban sa mahigugmaong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo ug tumana ang pagsantos kanamo diha sa imong pagpaubos pinaagi sa santos nga mga misteryo nga among gisaulog sa angayng pag-alagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo,
imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apanipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears of sadness, give Him all your years of pain, that you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Ang pag-ambit sa Dios nung sakramento Ginoo magdugang paghatag kanamo sa imong grasya og pinaagi sa paglimpyo kanamo sa iyang gahom sa walay puas maghimo kanamo nga angayan sa dakong gasa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung dili gid ta magpabilin diha sa pagpamakak, balhin gid ta sa pagkama tinud-anon or mubalhin tas kamatuoran. Salamat sa wa na mamakak, nagsigig palit natog mga raffle tickets. So niabot nag 13,670 ang atong halin sa mga tickets. Nya padayon sa taaning one stop challenge nga tag 20,000, 85 na ang atong nadawat nga pledges, 19 ang na-remit, 66 pa ang wapama hatag. Ato pakpakan ang ato mga namalit sa raffle tickets. Padayon ta, palit, nya mamaligya sa ta, unsaon man pagpalit, diha sa gawa sa atong simbahan, na dihay mga lamisa, nindag ticket, ngadto sad sa atong opisina. Naa sa doy nagsuroy-suroy, ngadto sa mga kapilya, ngadto sa mga opisina, nga namaligya sa ticket, nitabang nato. Tanawa lag maayo nga dili kayo questionable ang naong sa namaligyag ticket. Ay lamog ditsog palit. Nya labing siguro anhi sa atong mga bank accounts, GCash accounts, o sa atong kwarta padala. Kaning niya sa atong screen nga mga ngalan o mga accounts, numbers, maulagay sunda, aron dili masaag ang inyong ipang-donate. O na siya ha. Nya, padayon sa ta nga, mga uhag para sa mga kaslunon, perting daghanang mga bakako nato dinhi sa atong Compostela in relation aning panagtiayon. Daghan ang nagpakaaron ingnon nga kunuhay managtiayon sila, naghimo nagbata pero way kasal. Dako kay nang sala. Mo na hangyo agyod nga ninyo mga kaila. Napatay mga 40 kapin nga slots sa atong mass wedding karong July 18. So May 31 ang katapusang pagpanawat. Padayon sa tang nanawat og mga donations in kind o cash para sa atong Children's Congress. O niya, ihatod las opisina, kadang para pang snacks or mga school supplies, notebook, papel, nga pang elementary, ballpen, lapis, eraser, ala ihatod diha sa atong opisina kamong naay mga extra. Kaya ato nang bahin-bahinon sa atong mga
around 1,500 ka mga bata nga ato rong ipaapil sa Summer Catechesis and Flores de Mayo. Ang Children's Congress, May 26. Nga, usas atong main nga fundraising at the same time preaching kaning Santa Cruzan, kaning mga sagala-sagala. So, kinsa ninyo'y gihangyo ani, gipangduol, ayaw gid mo balibad. Nya guwasan mo hangyo kamoy volunteer nga mupaapil kog pagkasagala o pagka-rayna title ni Mama Mary. Muhatag mo donation at the same time ipakita ninyo sa publiko ang kanindot sa titulo ni Mama Mary. Salamat kayo ha. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daynon ng Ama at ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pagsimba